Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Ato karong gisaulog ang dedikasyon sa Basilika sa San Juan Litran sa Roma. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 2, versikulo 13 ngadto sa 22. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo. Busa, piadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tao nga nang naligyag, mga baka, mga karnero, ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giabu usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis og kwarta ug gilintuwad ang ilang mga labisa. Og iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hodeo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagpamatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, kining templo ha gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, hinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himua kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himua kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy
alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bye.